Mingawan pud ka sa amo ni Kongkong mal. Nga, kung buwan. Wala mo naman eh. Unsa man pud niya, sige daw, istorya daw, unsa pagkamingaw. Sa buwan, hindi mo nga. Wala ko tatapon ka na gabi. Tapos, wala na dito mingawan. Hindi ko sa probinsya. Unsa day kalahian sa panginabuhi diha og diri ah. Pero masaya ko. Diba? Ang may kwarta, pero maraming kwarta, pero hindi masaya. Bakit dili ka masaya? Kung ang pamilya. Unsa man day naa sa pamilya? Masaya man kapag naa ang pamilya. So much, Ang pamilya, mamila ko na masaya ko. I love you so much, Masaya sa akong life ko. Masaya day ka sa ako man. Yaw-yawan ba ako? so much. Hindi mo nga tayo I yun. love you more Ya, than maldita mo ko. I can say. Wala rin ako ikaming naman. Ug naa ka diri ka ako nito kwarta, mingawan gabon ka sa ako. You make me feel so Nakakita ko. Tapos na pare. Mugay ni, ug naa ka sa kundol, dili ka kabulot pitaka. out of mind, 'cause you're Bakit ano ko sa taong pitaka be? Ano nga ba? Mga ID. Eh, bakit ako? Unsa man ang ID? Unsa man ang ID? BPI? Ay, muna mo sweldo. ATM. Lagi sa sweldo, itin sa sweldo. Alang isa, alang isa. Unsa man ang mga ID? Ah, muna lang, kwarta, 100 ka be? Ah, dapat ay 500. Unsa man ang mga ID ni Munal? Ay, mga ID ni Andre, ah. Unsa man na? San Lorenzo Village Association. Ano sa pagna? Sierra International Construction. Daghan na ba yung ID kinahanglan dira ano? Wala sa akin. Sige naman, babay naman. Kinahanglan na mag-ista. Camping. Ah, unsa? Mga kalag buddies, mga snack ta. Ayo. Single to single! Single to single! Wala pa gid for. Wala ko na kayo ha? Wala ko na kayo ako na. Mga kalag buddies, time check. It's now 4:40 in the afternoon. Guys, kung kinsa naghanap ko na ng problema ng pagkaon guys, ko mag-edit. Mga kalag buddies, libre na ang edit niya kay ngano wala pa may kuan, wala pa man tay dots ani. Nangay siya kuan na mo sponsor daw og snacks. Ay mo ka to isa ka na lalaki mabuhay pa sa future. Nagkap na ko siya. Putang Pinoy. Uy! Isa lang tiyo eh. Sama lagi kecil. Hello! Good evening mga kalag buddies! Nagsugod mo ta ganina sa nagigda, nagsugod tag video, so mag-end sa ta diri sa magigda na sad. So guys, mga kalag buddies, manaming og panihapon and ready na matulog. So thank you guys for watching. Please subscribe, leave a comment below, like, and thank you! Goodbye! See you in my next vlog!